especially the forgotten ones. Thank you. Palihog manindog alang sa Angelos. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria, ug nanamko ni siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ania ang ulipon sa Ginoo, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong na himong tawo, ug mipuyo siya uban ka nato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios, aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Hesukristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ibubo sa mong mga kalag, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatawo ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit o kamatayon na sa krus, madala ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kaangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Solemnidad karon sa balaang kasing-kasing ni Jesus o sa The Sacred Heart of Jesus. Muna nga ato sad karon nga gihinumduman ang Day of Sanctification of all priests. So iapil nato ang tanang mga pari, labi na atong mga kaigsunan nga na-assign dining dapita nga pinaagi sa grasya sa kasing-kasing ni Jesus ang matag usa maghatagay unta kanunay o kinabuhi diha sa pag-alagaray sa matag usa. Kita sad nga niya kan dinhi isip mga matuuhon unta pinaagi sa grasya nga gipabuhagay sa atong Ginoo ang tagsa-tagsa kanato
padayon sa panaghiusa. Aron mandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, ato karong hinulsulan ng atong mga sala. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami, Ginoo. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami, Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. O kadait sa iyang mga tao, dili sa yuta. Ginoong Diyos langit no hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw Kang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, nalipay kami tungod sa magasa sa gugma nga among nadawat, gikan sa kasing-kasing ni Jesus imong anak. Abliha nga among mga kasing-kasing, aron makaambit kami sa iyang kinabuhi, o panalangini kami kanunay sa iyang gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa,
hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Oseas. Ang Ginoo miingon, gihigugma ko ang Israel sa bata pa siya. Gitawag ko ang akong anak nga didto sa Ehipto. Ako'y nagtudlo sa Israel sa paglakaw ug nagkugos kaniya. Apan wala siya masayod nga ako'y nag-amuma kanila. Gihigtan ko sila sa mga pisi sa kaluoy, ug ligong higot sa gugma. Ug nahimo ako nga ilang magtatabang sa pagpagaanes sa ilang yugo, ug miduko ako aron sa pagpakaon kanila. Unsaon kumanes sa pagbiya kanimo o Israel? Unsaon kumanes sa pagtugyan kanimo ngadto sa laing kamot? Unsaon kumanes sa paghimo kanimo nga sama kang adma? Unsaon kumanes sa paghimo kanimo nga sama kang siboyan? Dili buot ang akong kasing-kasing ni ana, kay misamot ang akong gugmag kaluoy kanimo. Dili ko ipadayon ang pintas kong kasuko. Dili ko gubon pag-usab ang Israel. Kay ako, Dios man o dili tawo. Ang balaan uban kaninyo, ug dili ako muanha kaninyo diha sa kasilag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magkawus kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Magkakaus ka mo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Ang Diyos tinuod gayud nga manluluwas kanako. Masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang Ginoong mao ang akong kusog ug akong kaisog. Ug siya mao ang akong manluluwas, magkawus kamo nga malipayon gikan sa tuburan sa kaluwasan. Magkakaus ka mo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo. Isangyaw ang iyang ngalan. Ipahibalo ang iyang mga buhat ngadto sa kanasuran. Isangyaw ang kahalangdon sa iyang ngalan. Magkaus ka mo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Awitik pagdaig ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga
kabalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit sa kalipay o syudad sa Siyon. Kay dako diha sa imong taliwala, anaa ang santos sa Israel. Magkawos kamo nga malipayon, gikan sa tupuran sa kaluwasan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ako ang labing ubos sa tanang katawhan sa Dios. Apan bisan pa niini, gihatagan ako sa Dios niining pribilehiyo sa pagsangyaw ngadto sa mga dili Hudeo sa maayong balita, mahitungod sa dili masukod nga bahandi ni Kristo, ug pagpakita sa tanang tawo sa tanang laraw sa Dios. Sa nangaging panahon wala ibutyag sa Dios, nga maoy nagbuhat sa tanang butang ang iyang tinagong laraw. Aron pinaagi sa simbahan, masayran karon sa mga pangulo ug kagamhanan sa kalangitan, ang kaalam sa Dios diha sa nagkalain-laing paagi. Gihimo kini sa Dios subay sa iyang walay katapusang tuyo, nga gituman niya pinaagi ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Pinaagi sa atong pagkahiusa ug pagtuo kaniya. Makaatubang nakita sa Dios sa walay pupanagana. Busa tungod niini, nagampo ako sa Amahan, nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa iyang kadato ug kahalangdon, lig-unon niya ang inyong espirituhanong kinabuhi, pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo, aron malig-on ang inyong gugma, ug uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot paunta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo, bisan tuod dili gayud kini masayran sa hingpit, ug sa ingon mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay ko siya, labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gingalan sang sa krus
ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng ipapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlawng ipapahulay, balaan man kaayo. Busa na ngadto ang sa mga sundalo ug ilang gipamali ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tao nga nakita niining hitabuan nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nagingon, walay bukog niya nga balion, ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nagingon, ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Nahinumdum ko sa usa ka amahan mga igsuon nga nisaad sa iyahang nagkagrabi nga asawa nga ang ilang anak nga babay iyahang hatagan og nindot gyud nga kinabuhi. Mo nang pagkamatay gyud sa iyahang asawa, mo nang siya nagmatuto sa iyahang anak nga babay. Apan sa nagkadako ang bata, doon na siya mga request sa iyang amahan. Ningon din sa iyang amahan, mo eskwela ko pa, kinahanglan ka ng nindot giyod nga eskwelahan. Mo nang ang amahan, kay nakasaad man siya, construction worker ba siya. Mo nang iyang gihimo mga igsuon, nag-extra siya, mutabang siya sa mga silingan. Labi na katong naay kumpra o gani naay mga buluhaton sa ilang balay, gihimo niya ang tanan alang sa iyang anak ug ang iyang anak naka-eskwela gyud sa iyahang gikuan nga eskwelahan, gipili nga eskwelahan, diin pribado ang maong eskwelahan. Usa ka higayon mga igsuon sa diha nga ang iyang anak nag-eskwela na, niabot na og high school, nagkanindot sa ang lifestyle niya sa iyang anak. Bisan ang iyang amahan, luoy na intawon kaayo, nagkuan lang, kagidlay na lang. Manang one day, sa dihang nag-deliver ang iyang amahan, nagmotor, doon na siya i-deliver kay part man sa iyang extra, natumba siya sa iyang motor in town. O sa iyang pagkatumba mga igsuon, diha giyod sa tungod ang iyang anak, uban ang iyang mga classmate. Unya, ningon dayon ang iyang mga classmate, hala, kaluoy in town sa tiguang, wa in town, naglisod in town, ug bangon. Ang anak nga nakakita, mga igsuon, igo ragyod ni tanaw, wa gyud mo pabangon sa iyang amahan, nga siya mismo nakakita man nga kadto iyang amahan. Sa pag-abot nilang eskwelahan, pagkuha nila silang cellphone, nisamot ang iyahang kaguol sa maong batanon, kay ang tanan niyang mga classmate kay privado lagi, ana naman ang cellphone. Ang iyaha, ana ra. Tuslok-tuslokon pa ba niya ang iyang mga classmate, swipe na lang ang mga cellphone. Munang ningon na siya, pag-abot sa balay, palitikog cellphone pa bi, karaanan na kong cellphone pa, kinahanglan nga pareha sa kong mga classmate pa, katong ana-ana nga cellphone ba. Munang niingon ang iyang paabahan, sige lang, maabot ra ng adlaw, paningkamutan na to. Imbis nga na doble, triple iyahang trabaho, ni dawat pagitsaglain, mga extra mga igsuon, alang lang gyud sa iyahang anak, og nakapalit gyud siya og cellphone. In the end, mga igsuon sa istorya, sa dihang na disgrasya ang amahan, ang iyang anak, at first, wa gyud mo angkon niya. Nabidridden ang amahan, hangtod gyud in town nga nagkalisod sa iyang kinabuhi, hangtod nga niabot sa katapusan sa istorya, namatay
ang maong amahan. Guol kayo ang iyang anak, kay kinsa na malang mukuan niya, wati man niya, wala na ang iyang amahan. Pero unsa may nahitabo mga igsoon, doon na dayoy niabot nga usa ka abogado og ni saysay nga siya mao ang gitugyanan sa tanan, no? Matod pa sa abogado, ang abogado anaa nitunga kay aron ang maong batan-on giapil sa will sa iyang amahan nga maoy makapanag-iya sa tanan niyang hinipusan nga naa sa bangko ug naa sa nakalain-laing dapit nga pribado nga mga kanabitawng iyahang mga property. Sus, ang anak mga igsuon wala nakatingog. Kay nganuman, pagtan-aw niya sa numbers, ilabi na sa sud sa bangko, nahingang hagid siya nga ingon ato kadako. Ang iyahang amahan, grabe di ay kadato. Apan gihimo lang niya nga ang iyahang ng pagpakita nga ingon ato siya, aron lang gyud makat-on ang iyang anak gid unta. Apan niabot man sa punto nga nawa siya. O ang iyang anak mga igsuon, grabe kauwaw sa iyahang kinabuhi. Nga di kabayran. Matod pa niya, di kabayran og salapi ang iyang gibuhat ngadto sa iyang amahan. Kung ato nga pamalandungan mga igsuon, mausab baya ni ang nahitabo sa atong Ginoo. Sa pinaka kung wa pa ni nahitabo ang istorya, nahitabo na ni sa una. Giunsa man ang Ginoo? Ang Ginoo gipakauwawan. Ang Ginoo giludan. Ang Ginoo gipanamas-tamasan. Ang atong Ginoong Jesucristo. Gani bisan pa nga patay na, unsa gihapoy gibuhat nga naa karon sa ebanghelyo. Patay na, pero doon na gihapoy laraw ang mga tao. Giunsa man nila? Gidughang ang iyang dughan. Pero bisan pa niana mga igsuon, bisan nagmasupilon ang mga tao at the end nga ang mga tao maoray nagpatay sa tong Ginoong Jesucristo, pero unsay gibaos gihapon sa Ginoo? Gibaslan gihapon og grasya nga matod pa sa itong ebanghelyo karon, sa pagdughang sa dughan nibuhagay ang dugo ug ang tubig. Ingon ana ang Ginoo mga igsuon nga bisan kapila pa ka makasa, kapila pa nimo siya gisalikway, ang Ginoo ang iyang ibaos grasya. Nindutas Ginoo day, no? Pagkaninduta kis Ginoo mga igsoon. Pero kung tao pa to, sama siguro tas batanon nga sa akong giistorya nga ang iyang papa nga grabing paningkamot gisudlan tanan nga kalisod. Pero tanawa ang anak magtan-aw ra gyud siya sa iyahang amahan bisan gani unta ang pagbabangon gikan sa pagkatumba sa amahan, wa gihapon mupabangon ang anak. Ingon ana sa baya ang Ginoo nato mga igsuon, kapila nimo siya gipamakakan, kapila nimo siya giilan, kapila nimo siya talikdi, kapila kaha ka nagduha-duha diha sa imong kinabuhi karon nga magutana ka sa imong kaugalingon, naa ba kahay Ginoo, no? Pero tanawa ang Ginoo mga igsuon mubaos gyapon grasya nimo. Pamathon lang gyapon ka sa iyos buntag. Bubaos gyapon sa grasya nimo, gihatagan gyapon kag libre nga ginhawa, wala bayri. Kaya kung gibayran pa na, mahal kay na kana na stangki bitaw tagpilang usa ana. Kamahal ana. Plus panghus, ilisan na siya kada simana or depende sa imong consumption. Wala bayri ang imong ginhawa. Gitagaan gihapon kag mga resources nga imong magamit matag adlaw nga tanan. Pero unsa may atong gibuhat? Padayon tang nagduha-duha sa grasya sa Dios. Kasakit ana unta paminaon, oy. Pero tanawa, ingon ana mga igsuon ang iyahang kasing-kasing, ingon ana kabalaan ang kasing-kasing sa atong Ginoo. Mo nang nagfiesta ta karon, solemnidad unsa atong gifiestahan? Balaang kasing-kasing
ni Hesus. Kay bisan pa man sa atong pagpanamastamas, bisan pa man kapila kamo talikod sa Ginoo, ang iyang gibaos, grasya. Wa gyud mo baos ang Ginoo nga sa imong pagpasakit iyasag kang baslan o grabe sad nga kasakit. Wala oy. Di pamata gihapon ka. Gikan sa imong pagkatulog kay kana baya kunong pagkatulog practice nagkamatay. Pero tanawa, gipabangon pa ka. Gipaabot pa ka ingon anang idara. Pagkanindot dahil Ginoo mga igsuon, kapila nako siya ilara, kapila nako sa linglaha, kapila nato siya pamakaki. Kapila kaha nato, moingon tangpo nga, kapila nato talikdi ang Ginoo siyang pagtawag. Pero ang Ginoo, ang baos, grasya. Ang Ginoo day mga igsuon, wala na magtanaw sa ato ang sayop. Wala siya magtanaw sa atong pagka makasasa. Di siya mag-ihap kanus aka makasa or pila kabuk imong sa kada adlaw, kada semana, kada buwan, kada tuig. Wa mag-ihap ang Ginoo. Ang Ginoo mga igsuon, ang iyang gibaos nato, grasya. Pagkanindot sa Ginoo mga igsuon. Kay kita nakasinati man sa maong grasya. Pangayoon nato karon niya tong solemnidad sa balaang kasing-kasing ni Jesus nga unta diha sa atong pagkamatuuhon, sa atong pagdibusyon o sa atong pagampo, sa atong pagsimba niya. Ato sa untang ibaos ang grasya sad nga atong nadawat gikan niya. Aron ang tagsa-tagsa kanato mamahimo usab nga balaan sa atong kaugalingon nga panahon. Amen. Manindog ang tanan, ato karong bag-uhon ang atong tagsa-tagsa kapag tuo. Itang tanan moingon, nagatuo kami sa Dios, mahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak binuhat. Usa kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato ilangsang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya, namatay ug gilubong. Si katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa mahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Uban ang dakong pagsalig magampo kita ngadto sa amahan tungod kay diha ni Kristo mahigugmaon siyang manumbaling kanato. Muingon kita, Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang simbahang Katoliko, mamahimong tinuod nga ilhanan og instrumento sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga pamilya magpuyo diha sa matuod nga gugma ug pagsinabtanay.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga sila nga naghago ug nabugatan, makakaplag ug pahulay diha sa manggihatagong kasing-kasing sa atong manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga masakiton, makaila sa gugma ni Kristo diha sa paghiusa nila sa ilang kaugalingon, ngadto sa mga pag-antos ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay, makakaplag sa tunhayng kalipay, diha sa kasing-kasing ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Maluluyong amahan, dawata kining mga pag-ampo nga mong gihalad, hiniusa sa gidughang nga kasing-kasing sa imong pinalanggang anak, nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa igasa ko kanimo, tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kayo nga way Mga igsuon, mag-ampo kita aron ang ako o ginyong sakripisyo dawaton sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, sudunga ang kasing-kasing ni Jesucristo imong anak nga puno sa gugma alang kanamo. Tungod sa iyang gugma, dawata ang among gasa ug pasaylua ang among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Unang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayong mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, kay sa gibayaw na siya didto sa krus sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa linagbasan nga kilid, nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan, aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos, sa walay hunong mukaos nga malipayon, gikan niining mga tubod sa among kaluwasan. Ug busa uban sa mga santos ug mga anghel, nagadaig kami sa pagdaig kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usa
sa kahitasan. Dayon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug biingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug biingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, bahali ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan. Niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo, siyang kaabag nga mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay na, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mong mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita sa atong amahan atong gabiton ang mga pulong nga gitudlo kanato. Pagdaygo ang imong
kalanon namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa padulay. Hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo manangging harian ng gahom mo gagmaya, hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasa Sa ko. kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa tug panaginig suunay. Panagdait. Panagdait, peace. Panagdait. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, Ginoo, dili ako angay nga mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang, lamang ug mamaayo. mamaayo ako. Intro pa. Sukod man ang pagmahal, walang kanang ipakita mo. Ang kamatay, yun ay gamo sa pagbungang yanang dakong kalayo. Hinunuas siyang gahom, kung sa kamatayon nakabutong, kung sudungon mo pagmahal,
isgutan, kahit hindi sinupon, umalingon. Pakitang na ako sa higpit mong kaayo, pagpasat ako sa pagkamadalihon mo. Una kini kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Magampo kita. O Amahan, kining sakramento, magpuno unta kanamo sa gugma, o magdani kanamo nganha kang Kristo, imong anak, kung magtudlo kanamo pag-ila kaniya, diha sa among mga igsuon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Gikan ko naghatag og recollection sa 164 graduating students karong adlaw. There's only one realization from the teachers after or gani panahon sa sharing sa among recollection. Out of 164 students, only one student mentioned about God. Imagine ha, 164 students, only one student naghisgot sa Ginoo. The rest, all about concerns, all about family. Maura ginay gipangisgutan. Usara ka batanon ang naghisgot og Ginoo. Sumanang na-challenge ko, iapil nato kanunay sa pag-ampo ang mga batanon karon. Kaya nagkainay-hinay na, wa na Ginoo sa kinabuhi. Manang iapil po na, ako ning gisulti ninyo, kay iapil sa inyohang pag-ampo. Kay imagine, 164. I don't know, ung ugma. Muhatag na po ko recollection ugma kay upat man ni kaadlaw. Muhatag na po ko og recollection ugma another set of graduating students. Kaganina, mga education students. No? Ang kaganina akong giatagan. 164 lagi, pero usara ka buok yun, naghisgot sa Ginoo. Anang i-appeals niyong pag-ampo ha? Nga unta, makita nila ang Ginoo diha sa ilahang kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa galing. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, lakaw kamo dala ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Sacred Heart, O love divine, you keep us near in thee, and make our lives so pleasantly that we may holy be. Heart of Jesus, lead, O heart of love divine, listen to our prayer, make us always thine.